Machong adlaw ni jong tanan guys. Itanam na papagabril guys agatong gipangadto na hang malbiri. Oreo, ajo ka ikid. Kay makuan ka, sa ibang ngadto. Taas man isang kadina ngano mo ikid man na makikagaw-hagwa, ha? Di man sa mudak ke as mudak ke kadang kuan ragad pa, daragad sa ibutang. Hala di ba kana tanda dia padir. Ajo ide pa kay mo kuan pa siya. Dana, san siya? Salamat sa naghatag dani, Ate Julie. Salamat sa naghatag dani. Malbiri, lami ra ba nakadyo pa. Dan na, tisok ng papagabril ag malbiri, guys. Katong hinatag ni nanay pa haraman. Gahit man pa dir, dara na dapit siguro. Ato da pa dadto dapit unta. Na guys. Purya buhi. Majulo man tang mga buhi na tanan. Karong nan koy malbiri ay di ana. Hala uy majulo man buhi na. Buhi. Dali ra man ko punoy mabuhi ngas. Tijuli. Buhi dia guys. Sunod pa na kuan na. Nag mga batong kalauoy na yung taon sila danis padir. Kalayo di apa? Di na pidagang ujan di Nasi mo ay mong ipanguha na. Ay kaduha na ni mong harbis. Jadi guys, ang alukbati, hala, nangatay na guys, di tagas na gani, papud, sorry. Hala, di nagadyan, nagauta na gadyan mis ang mga tinisok guys, di naag malbiri di sa duha, tulo, upat, kanang itabon-tabo ng papagabril ulang kay, muna ika-upat guys, ng malbiri. Okay. Paabot na namin na guys. Mubunga na siya. Mabuhi na siya. Dede palija dari dia. Uy, nikatay na po dari ang mangkuan. Batong. Uy, nikatay na kasi siya guys. Katay na yung taon. Anami, batong na spikas labat. Anong pakatadon na na. Anong kikazo. Yes no. At least na natay mga gulay-gulay daring libre. Kaya ito magpalit-palit. Ikaduhang harvest ng papagabril ganihas batong guys. Daghan ba po pa imong na-harvest? Ha? Ando na lang tawatang laudyon. Sa gulan na tagkamunggay. Katay na. Gado pa po, katay na po. Papod na to spikas. Katay na po. Dari, di na po guys. Mo nagbisaya nga batong pa kanina. Nagbuon si Ilhan. Mo nagbisaya ang batong guys. Kanana. Nabuhi na dyan po dari kamunggay. Di na may makutlo na rin kamunggay puhon. Magkamot lang. Aso ka na mo manggi. Na. Magkamot lang. Urit. Utro ko ni jag tisok. Karon ko na mabuhi. Okay. Guys, there's kimiyat. Pay-pay ko. Request mas kimiyat guys, pay-pay ko ma. Mo na ngarahan guys inig kagabi o magdugmi kay mag-request mo na pay-pay ko ma. Uy, isang anak bagay. Uy. Love you be. Nainsa hatag din sanay na ma. Natag ni kuan. Tamayo kay ukay man siguro ni. Ukay ni. Why okay palit ni mo? Yuki. Kato nang isuot mo una ang bata pa ko ma. Love you be. Mingaw ka ni mama be. Ajo pabudjas ka mo. Awan mo ajo pabudjas ka. Ajo pagbudjas kay maglilig ungo, maglaway. Para repatang kimyat, nanadug nami. Duha ba pud mi kagabi guys. Wa nagdug ni kimyat guys. Kami kagabi way dugdug.
Pero nag-video call mi, guys. Nag-video call mi hapo sa gabi. Yung tawag man ko, naghugo tos pisunit. Video call mi, daris mga chikiting, nas Papa Gabriel. Karon na, uli, ilas ka. Ganina ang hapon. Ganiha. Alas 4 kapin. Marano ko sa bahay. Hatad ko nila sa programe. Salamat ka, Azo. Nakuan na ang si Jan. Ugma, guys. Abisin sa ko ugma kay meeting sa mga bata sa Pantawid. Nilang ka na uli, ma. Meeting ko kay para mas mga bata. Importante man na Azo, guys. Sayang man. Yes, no? Kimyat, no? Love you, Kimyat. Kimyat si mama ka. Unggoy pa man ka. Sagal lang, mabahalang morang naugurilya. Basta kayo nga as mama. Para unggoy ba? Wala. Bahalang morang naugurilya. Yes, no? Basta kauban nagbatang. Kasi Magkikita na ba na daw gadlawan si Bibi Dalton po'y kauban ni mama. batayan ni mo buntag, ma. Bantayan na si Bibi Dalton. O buntag. Gabi, ma. Ako lapad. O gabi, ikaw ang bantayan. Kamu kuya, papa. Kamu may ihang bantayan. No, sugot ka, no? Sugot rin sa kaso, guys. Gabi, maubanan ko ni mo kalmo. Pag na kaya kang paypayan. Papaypay man siya, guys. Nga ni Kimyat basta maglambing. Nanguot ko, naklog. Lambing-lambing. Tawag ka mga Bibi Kimyat. A few moments later. Mazungat law natang tanan, guys. Mamahaw tanin jo. Dahil nilaw oy. Manay batong naman datos ang garden, guys, na gilawoy ni Papa Gabriel. O kamunggay. And apay mga inananan. Mga tanin jo, guys. Absent ko rong adlaw, guys. Kay matin ko sa meeting. Importante maka-adyo mag-meeting. Na may meeting sa mas mga bata. Importante ka-adyo. May bawal mo, guys, sa mga kwanto sa mga meetingan ron. Sa Pantawid na siya, guys, mo nang hanga meetingan kay para mas mga bata puhon ilahaman na. So once a month na si meeting. So karong adlaw mo man meeting, mo may schedule datos mong kuan grupo. So mo atin ko karon. Nota. Absent ko ron, di ko makaatiman ni Bibi Dalton. Absent ko karon, guys. Mahigop tayo yung nilaw-uy na. May kaso. Magaling nilaw-uy, guys. Kay healthy ba? Ang zagamang batong pod. Ang magpangkaugalingan nga tanang. Kaya ba umida ni Godzay spray, guys, no? Huwag gazin ni chemical, guys. Absent ag tiya ni Dalton. Malaking cogniting. Importante magulong kaso, guys. Ano mga puta. Nga tanin jo sibuyas. Kaan makong sibuyas kasi nga nila kung kakasa po ni mo kuan padir. Dan ako dali sa mga kuan, guys, meetingan. Dari mi dari mag-meeting sa Putlong Cam gym. Dari mi mag-meeting, guys. Wa pa man sila sa ma'am. Wa pa man sila sa ma'am. Sige ba ma'am? Pa man. Apa na dito? Pas ma'am. Mga remembrance. Apa na dito? Silingan, guys. Yeah, silingan na puti. Laman, ang liit man itang naon na. Kita-kita. Basta once a month, makita na hanggang mga silingan sa una. Mari ko dahil putong ka. Mari makunay makutig-meetingan. Huwag pa mas ma'am. Huwag pa mi. Nice na dari ilang ko, ano? Maray. Atop. Bala magbuntag na yung sad-sad o panisko din ng mga basa. Kung na naibunag. Sugod na meron tataad, guys. Kananas, ma'am. Sugod na meron tataad.
Shout out ni Aya. Nagkasiga ka dyan ni Sajaw. Nagkasiga ka dyan ni Sajaw. Kajab-kajab, guys. Ilang video. Para naman ni ka-dancer, guys. Tanay pa imnan o kuhan. Paiter. Damon. Mo na diha. Palumakagitid-gitid. Naman, Diyos unta ka. Wala siya naman Diyos. Grabe ka dancer man eh. Kumana may meeting guys. Dari ako ning hapit ko ilas nanay. Dari man sila Iliya naghuwat. Kaya ako ikuha diya. Duwaw. Duwaw lagaan ng duwaw. Lagaan ng mayang imnon. Kay isig rabana adan pud laghan ka mayro na bitaw siya. Ate ko ini. Biyuday. Na pa paniyawan bitaw nga dalid. Ang lukunan anda ka abot na sa una. Paniyawan niya ka ng banjos or ka ng dalid na. Dalid to paniyawan dito. Naa nay daghan. Mayang ko. Kuang kag drug kag magamay mong paisan ihampoy ra ni. Kay gang lukunan. Mo din ako ang aranda ka tong lukunan hangin ko ipabayop si kay nagpapangkos doktor sa Kandihay. Moray hangin. Babayop si ang kuan oy. Hampila na mas maya. Nay, moray na mi. Sige. Sa mukha na yung mga kauban. Ha? Aga mang meeting? Nagsipag meeting, wa pa man tay, paabuton pa ko ng 1 year. 1 year pa ko no. 1 year pa ko no guys. Wa pa man mi, bago man good visit, 1 man mi guys at 11. Wa pa. Ari na mi nay. Tingnan mo. Tata na. Okay guys. Birthday des anak sang igagaw guys, di ami karon. Kami sa Papa Gabriel Kimyat. So kaming tulo di ami dari guys na birthday mi. Salamat ka adjo kay busog in taon ang mga person. Kay di ay daghang pagkaon. Daghana ka adjo guys, na litson og hani pa ng mga pagkaon diha. Basta kay daghana ka adjo. Grabe pang kasugaran is uwan guys na. Ning oras ha. Grabe kasing kasugas uwan, kaingan ko mao nagbagjo, sud na. Mana sana gabaha na pastilan ajang bulas ka arang kasiga kasos uwan ng bendak naguras na alas 12 pakapin. A few moments later. Busy ka dos kimyat guys. Bisa sana si kolor-kolor dari dia. Kung yung mga libro nila sa kuyang di na magamit. Guba na ni day. Mama naghinatag sa isang maestra ni Kuya Gael sa unas grade 1. Mali praktisan ng Kuya Gael ubasa. Ayun na. Di ada pa di ana pang kimyat di sana yung suwat-suwatan. Suwat-suwatan pang kimyatin. Paghay sa nabi. Busy agwata kuling-kuling sa isang bag. Nuhag crayon. Nabali mo na masan na Kuya. Yan, nabali na iya. Banta. Na mag-atubangan sa likod. Asaman mo? Ya. Halong ilangoy. Parang kasi garabad sa uwan ganiha guys. Katong pag-uwan ganiha guys, dito miss. Lasinda retos. Mang igagaw. Birthday mas ang anak. Dito mi timing mapod na nga na hinon mi nag sige na hinog bunag kagawan video ra ko dito gamay guys kinihas pag bunag sa uwan kaingin ko guys ug mo na to katong bagjo gusto orang gadto ng kalbaa ako Nainan ka ba Juma? Kaingin ko bagjo ra tong ganina kalbaan naman ko kaadjo dam nang litira suwat mo lang kuan ganrang nim lang nimo suwat bi Di, suwat ako banggana. ha Suwat ako banggana. Planggana? Drawing day ko sa planggana guys. Asa? Ngani ka ko gihas kimiyat guys. Mag-drawing o planggana. Planggana ay dyan drawingan. Sunod sa may mong drawingan kabo. Bula pa na ang suwatan ang una. Garaan ko dyan yung bibiha guys. Guys, shout out sa day ko diha ni Ma'am Eden Urada Kanyete. Happy 26th birthday ni mo diha, Ma'am.
Enjoy sa imong adlaw na tawhan. Shout out to Ate Eden. Happy birthday sa imong anak te. Ika-26 ni sa katuig karong adlaw guys. God bless and more birthdays to come. Amping mo kanunay te ug sa imong anak. Salamat sa kanunay pagtanaw sa mga vlog kada adlaw. We love you. And see you tomorrow guys sa mga another vlog. Bye! Dere ko sa rapid test. Kamundangan ako ang manghud ug uli. Shout out! Are mo dari sa rapid test guys. Kalami ka yung ilang mga timpla dari silang mga snacks. Na ilang burger. Lami pa dyan ilang burger dari. And bye!